Iglesia ni Cristo. Nya mo lagi, ngay mga ngano lugar nila. Ato ako yukan pataka. Giingnan man kong bradroy mga kaigsunan. Kung tinuod man ang Iglesia ni Cristo, parehan na natin ipada. Parehan na diri sa mo. Kaya ako ng sangyawan mga kaigsunan. I-apel takag sangyaw. Yan ingon ko niya, yun na pa bradroy. Ikaw, ako pare, ikaw ministro. Kung sabi sugos, ato Ginoo, natong duha. Kung adunay karnero nga mawa, biyaan ng 99 o pangitaon ang usang nawa. Yang kini kay labaw naman sa usa. O 11 ko ni kabuok. Yang anong di naman yung pangitaon. Yang kung pananglitan, bro, kung pananglitan, kami may muanha, di mo, hindi nabali na. Ang karnero rin nanglitas magbalantay. Ang delikado ani kung ang aman balantay mo na nawa. Ya, maro mo kini suroy ingan mo siya nga ani man na karnero. Kay ba kabader usa na? Kanding. Di na karnero, kanding na sila. Dako po sa ina sige. Kay mga kanding magay ni mga tawhana. Unya kay gikan man ninyo. Iglesia ni Cristo, hindi ako nun ninyo nga dunay kanding gikan ninyo. Kalderitason ng kaumana. Pinaana na Boss Roy, ang nagpabilin sa simbahan niya Iglesia ni Cristo, mao ang tinuod niya karnero. Ang namiya, mao to'y mga kanding. Kaya ko na pong inan, sige. Kami na mga Katoliko, mga kanding, kaya waman yung masakop ninyo. Hindi ka mura na yung mga karnero. Pero naibong lang ko Roy, nga naman, na magwali mga merkado, kung yung inyong kumbensihon, ang mga Katoliko. So nakumbinser ni mo mga kanding ron. O niya, kanang-tanan imong sakop, lakip ikaw, gikan mga Katoliko, hindi, nakasuda mga kanding sa Iglesia ni Cristo. O na mga kaigsunan ko, ang kamaturan mga kaigsunan, dili naman ba? Kakahapon, i-text na ko, duha ka Iglesia ni Cristo, taga Ubay. Bumalik na po sila sa Santa Iglesia Katolika. O niya, taga Tagbilaran, doon na po yung sa since birth. Iglesia ni Cristo since birth. Natao sa Iglesia ni Cristo. Mabalik na po sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nagpaano ni karon? Ang mga igsuon na itong namalik, nga naman ibarog kita sa kamaturan, atong gipamatudan ang katinuod sa simbahan, yung ibilin sa itong ginuod, dinhis kalibutan, nga naalang sa Santa Iglesia Katolika. Amen! So kita nga nila din karon, kung maluwas bagan ini mga Iglesia ni Cristo, labaon na ta, kay dinukod kita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen! Ni Saad, Bas Felix Manalo nila, kinigbalik na ko, luwason ko kamo. Naabay Felix Manalo nila sa Biblia, si Kristo ang nisaad, yang kitang tanan, iyang luwasos katapusang adlaw. Yang bunag itinukod ba ni Charles Bonham? Kasi si Charles Bonham ningon ba, nga inibalik na ko, pinamatay naman ko, luwason sa dal mo, inibalik na ko, naabay Charles Bonham? Yang mga saksi ni Jehovah, tinukod ba ni Charles ni Saad magkaluwasan? Wala! Ang ato lang Ginoong Hesus Kristo ang nagtukod sa simbang Katoliko, ang nisaad kanato tinuod sa kaluwasan. Oo na nga ato din naglihod na natong mga igsuon kay ngano man sa maabot nga mga adlaw mga kaigsunan adunay mini nga magtutudlo mutungha ato mabasahan. Mateo 24:5 mga igsunan ingon si Kristo mitubag pagbantay kamo o ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay daghan sa akong ngalan magda o daghan ang malimbungan. Unsa kuno? Ang mga mini nga magtutudlo magda sa ngan ni Kristo. Ya, unsa may ngan sa ilang simbahan? Unsa gingon ni Kristo? Ang mga mini nga magtutudlo magdada sa akong ngalan. O daghan baya ang nalimbungan. Salamat nanda kawa di nalimbungan dinis katagbagan. Okay, atong welcome, Brad Roy at Ministro Roy, Ministro sa Iglesia. So ato tayo panahon sa pangutana lang, no? Ato pagbagan si Brother Roy. Ayaw mo dapat break, kaya sila makatag sila. Ha? Okay, welcome. Maayong gabi kanakong tanan. Mayo kay daghan-daghan og mga mitambong ron. Mga kaigsuonan, mga higala, usa kini kadakong oportunidad nga kami gitagaagi gayon para mangutana.
ilaha ning programa. Adlok ko mo tanon. Ilang programa, unya gitikskan ko nga tambong dire kay dunay open forum, pwede kang mangutana. Karon, katong iyang giingon nga pwede ko pangutanon, iya ra to ami kasabot ana. Adlok. Karon, mga igala, kung gusto siyang mangutana nako, iya haon ang isoko o isurrender, katignan niya kayang tubag sa akong pangutana. Basa Brad. Sige. Naghiwo naman sa balaod iya. Kita yung mahayag, eh, basta nang may kukulang. Boleh. Ni ata din eh, o bitaw nang kita yung naghimuan eh, no? Yalabon na ba kayo sana, kung ako'y mamahayag, una na mo mamutanan, namahayag ko sila doon sa Sabado, Domingo dito. Yawa man gyapon puro. Una nga, dili, sincero ang atong pinanggang eksoon. So, panoy pangutana, unya, naman tayo, kami may mabubuot din eh, kay kami may tag-iya, o kami may naghimog permit ani. So, pag ayaw kamdapi ang kamaturan, kaya wag makikitaguan ka pinanggang Roy. So, pangutan noon yung takakaroon. O human yung magpangutana. Okay, Brad Roy, kanang pangutana na siguro. Pangutana, dito. Kaya kini ang ako ha. Desisyon po ni. Oh. Mutugot ko, musugot ko ngayang pangutanon. Kung dinhi sa iyang programa, di na siya makatubag sa akong pangutana. Kana ang iyang isulti. Pag dili na siya makatubag sa akong pangutana, kana ang higayon, pwede na siya mangutana. Si Pablo. Iyahaman ang programa, nagdapit man siya booking forum. Kung ako iyang pangutanon, ako na ni programa. Di na ni iya. Okay. Okay. Bao gani nga inig pangutana nimo dunay mga clarificatory question man, no? Bao nang nga aron pagsusi po sa imong mga baruganan bahin sa mga pangutana nimo nga ipangutana karon. Kanong hadlok magpangutana? Wa gani mahadlok si Kristo gilansang. Pangutana ra imong hadlok na ka. Sa pangutana, si Brenda pangutana na siya. Okay, pangutana siguro, Brad Roy. Sa pangutana. Diga, wala ko nahadlok. Dito ba ko na kuyang kwan? Wala ko nahadlok pangutanon. Wala ko mahadlok pangutanon. Nahadlok ka lang. Musuko sa akong pangutana. Diya, pangutana. Question na question. Sugod na question. Okay. Ano na yun? Sige ka matake. Pero kung mangutana ka, dibati na na. Magdibati na ta. Okay. Akong pangutana. Akong pangutana ha. Ngayong debate, Hunyo 23, diha sa Loon. Daghan man nakasaksi niini. Imong gikutlo ang nakasulat sa pasugo para ipakita mo sa mga tao nga mitudlo ang Iglesia ni Cristo nga si Igsoon Felix Manalo, obispo o founder sa Iglesia ni Cristo. Akong pangutanan nimo. Andam ka na? Andam ka na? Dali na ko na. Sige. Ganina na kuno si Andam. Pangutanan ni, unsa man klaseng Ayun na, Andam. pangutanan. Yan. Sige. Ikaw ba ay nagsulti sa tinuod? Nagsulti ka ba sa tinuod at tubangan sa mga tao? Nga ang nagsulti nga si Igsoon Felix Manalo, obispo o founder sa Iglesia ni Cristo, ay ang Iglesia ni Cristo? Nagsulti ka ba sa tinuod? Yung Iglesia ni Cristo ang sulti na? Okay, salamat. Pasang microphone para hindi mo sapaw o pinangga ng igsuon, no? Sayon kayong pangutana. Nagsulti ba sa tinood? Nga dyan na sa ilang registration mga kaigsunan. Nga, si Felix, Excuse me. Dito sa pasugo. Ayaw sa listo. sa registro nga masakpan mo ani. So, ato ning kanon, ay magbuot kay kunyara ribat kay nini, kuan ha? Unsa ka tinuod mga kaigsunan nga head jud nila si Felix Manalo niya sa pasugo. Padiya sa Security Exchange Commission pirmado ni Felix Manalo. Atong basahon mga igsoon. Felix Manalo, the applicant. The said applicant appears before this office and respectfully declares the said applicant is the founder and the head of Iglesia ni Cristo. Na nasa Security Exchange Commission, bisan pag wa sa pasugo ninyo, kanang imong ikot usa sa nas mga ebidensya. Ang pinakalikon si Felix Manalo ni angkon. Ang inyong founder ang ni angkon. O sa may katungod ni mga membro ramang ka. Laing pangutana. Salamat sa sayon yung pangutana. Ayaw likayi ang pasugo na akong gigamit. Kaya mga mani mong gibasa sa debate. Ayaw likayi sa pasugo. Ayaw itago. Ining imong gipamakak sa pasugo. Diha ba sa imong gikutlo sa pasugo? Iglesia ni Cristo ba'y nagsulti na obispo si Igsoon Felix Manalo?
O, tabangin ninyo pagita, kinawa. Okay. O saan nga pasugo man? Ibig specific kita sa pasugo. Okay. Asa pasugo man? Kay daghan man pasugo din. Libog ka sa tapita atong suplaman eh. Sige. Gigamit niya, gano'n naman ito pasugo yan ko. Katugi, basa niya nga. Ano niya, basa lang kung kanaman katulog siya. Ganyan. Except for the President of the Philippines, there is probably no man in this country who is personally greeted by more political big shots. Muna. Oh. Tubag. Oh. Nanako. Ang nagsulti ba na Iglesia ni Cristo, dili? Okay. Salamat kayo, isoong Roy, no? Niasa kong kamot, ayan gibasa, no? Ang nagsulti ba niya na ang Iglesia ni Cristo? Una, ang nagsulti sa akong gibasa kaganina, si Felix Manalo dyan to. Gawas lagi atong inigang nga namakak si Felix Manalo mga kaigsunan, no? Kaya kung namakak si Felix Manalo sa Justo, si Felix Manalo may sayo. Yan gini, kinsa man nagsulti nini, quotation man eh. No? Quotation ni sa usa, matod pa din eh. Proud gani kayo mo kanyong inyong bantala sa inyong pasugo. Kaya kung dito mo proud, nganong inyong mangisuwat sa inyong pasugo? Di ba? Atong basahon, ini proud kayo mo, kaya kung di pa na tinuod, inyo na nang kitaptapan. Sama sa inyong gihimo ni atong debate nitong June 23, inyong gitaptapan ang kamatuoran. Diya kayo man itaptape, ini inyong gi-affirm. Akong basahon mga kaigsunan. Naglami na ta. Naingon din sa quotation mga kaigsunan, nani silang pasugo. Kaya kung di pa ni tinuod, ilan na ning gipahimakak mga kaigsunan. Kaya ilang ang gipabless sila pasugo, ilang gi-oyonan. Si Brad Roy Raywa mo yun. Lai pangutan na. Okay pala, bro. Okay. Kung ikaw ba mukutlo o basahon sa ubang libro, taptapan ni mo nang di mo mauyonan? Halimbawa, mukutlo ka sa gisulti ni Rizal, taptapan ba ni mo nang dili uyonan? Wala pa na tiwas sa pasugo, wala pa na tiwas. Salamat. Ang iyang pangutan na kung mukok baguno ka, hindi ka kauyon, imo ba rin taptapan, no? Kung anong gitaptapan man to ninyo nga, wala mong kauyon itong tarpulin ako. Mo na nga, kamo rin ang tap at overdrive. Nga, aritas pasugo. No? Aritas pasugo. No? Proud kayo mo, na? Sa isang lathala, Philippine Free Press, sa May 20, 1961, mapatamataw aning no overdrive, no? Na luhan na political pilgrimage to Manalo ay sinabi na ganito sa pasimula ng nabanggit na lathala. Except for the President of the Philippines, there is probably no man in this country who is personally greeted by more political big shots on his birthday than Bishop Kapatid Felix Manalo, 75-year-old, founder and head of the Iglesia ni Cristo. Onya, there is tumutumoy mga igsoon, come May 10, each year, the President of the Philippines himself, members of the cabinet, senators, congressmen, wa nila i-deny. Kung imong basahon, ang tibuok kay magabian at gabiin na kayo, wa gi-deny. Si Brother Roy Ray ni deny. Okay pala, Ay, bro. pamutan na. Yeah. Base sa imuhang gibasa, Philippine Free Press, kana bang lathala ng Philippine Free Press, kini ba opisyal nga basahon sa Iglesia ni Cristo? O dili? Okay. Tungod dyan silang ka-proud sa gibalita sa Philippine, sa tawag gani, Philippine Free Press, mga kaigsunan, ilagong i-quote, no? Kaya kung di, supak ko nila, ilang na i-quote. Ilagaling tap-tapan, iki-hapak, no? So muna mga kaigsunan ko, iyang pangutan na, bao ba ni opisyal? Hindi ni opisyal, pero inyong ikuto sa inyong opisyal magasin. Una nga mga tanan ko, supak dahil ka sa giangko ni Felix Manalo. Yan siya yung head of founder sa inyong grupo. Tubaga sana. Kaya man na magkagpangutanan ako. Supak dahil ka sa Security Exchange Commission, si Felix Manalo, humana na, mangutanan ako So, siya. panahon na po doon nga magtutupad ka Kasi ko ito question eh, no? Kaya, ang akong pangutana karon, humana, tubag naman nato ang iyong pangutana. Akong pangutana nga simple lang kayo, no? Uwan na ba kayo, no? Ako lang simple nga pangutana, supak dali ka sa giangko ni Felix Manalo nga say head of founder sa inyong institution. Okay, tabaga ito na, brother. Ingnasa nga dili na nimo kaya mutubag sa akong mga pangutana. Inyo man yung programa. Niya ba? Tika. Matod mo kanina, nganong gitaptapan
gitaptapan na mo, ngano gitaptapan na mo itong inyong streamer. Ang pangutanan ko, asa man to nimo gikot katong inyong streamer. Okay. Taptapan man. Okay. Ang pangutanan kanimo, kung dili ka makaangay sa imong gikot, imo ba din taptapan? Okay. Katong imong gitaptapan na mo, inyo man to, asa man to nimo gikot? Okay. Ako itong liko. Kini yung pabutana, no? Kaya sa kay nagpangutana man ka di ba? So tubagonon po ni mo brother, no? Di man yung debate pero di ka nga lang nga imo sa tubagon ang pangutana. Kabaga sa. Niyaman yung mga tao ni nakadungog, nakarecord ang imong pangutana. Paabutan na kay makabatong programa din ako ng tubagon. Karon! Ino mo, manghingala. Ino mo. Pero kung iya akong pagsun karon sa pagtubag sa pangutana niya, maghimo tagtima, magdebate ta. Magdebate ta. Okay. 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 Kasayo na itong pangutanahan, no? Nga, supakon pa rin mo ang giangkon ni Felix Manalong na sa founder of head sa Iglesia ni Cristo. Kasayo na pag-o. Hadlok man, no? Kanya ingon siya nga, ang iyang pangutana, no? Ang iyang pangutana mga igsuon atong pinangga, no? Nga, akanindot ang ni give and take ba? Puli-puli ragon. Nga nung hadlok man sila. Ingon sila nga, asa kay pangutana ni Mama Droy? Nga nung, Matuwa ko brother. kaya di mo din ka magtubag. Dapat na tinawa sa mga tao. Kung sa Yan ang ba open forum o debate? Tinaw sila, open forum na siya, debate. Unsa may mini open forum? Ang open forum, yung unili, kamo doon na lecture mo, mga tao. Para clarification sa mga tao, mangutana ang mga tao. Open nga ni, close. Anong close man ka? Meaning lang na, anong close man ka? Di man ka pa mapangutana. Kung ang ipangutana, taga what is open forum? Dili close Mawala forum. kita, lahi ng debate sa open forum. Pagka may luay na tas pangutana, debate na siya. Open forum, when it comes to only one question. What is meaning debate? Debate na lang ta. Ako Okay. ni siyang gihakit, pamatud-an mo nga ang misa pagturuan ni Kristo. Huwag yun yung sokol. Karon na yun, sige, naman. Dapat ka ba? Nabot. Dapat ka ba? Okay. Suklan ganit ako. Inyo nga napagturuan, pero ganito. Okay. Tubagon na. Pagbatog, kumantasan Bandroy, kay ministro na ka. Pare na sa ko, no? Atong tubag, nga, wag ko na kumusukol. Ay ato nga version makaigsunan, way labot ang istasyon sa Ginoo ni Anto. Iya lang to sa magsisigya, way labot ang istasyon. No? Nga naman, atubang ganin ako ang inyong national debated, ikaw pang naara ka rin sa lokal? Ha? Ajinomoto nga, mas nauna pa rin yung Ajinomoto na nag-ayaga diri oh. Mas bintaha ang Ajinomoto kay nauna pa ninyo 1909. Kung nagikuha na itong Ajinomoto kay nilutaw sa kaha 1909. Ang ilan nilutaw 1914 man. Nauna pa ang Ajinomoto igsoon. So atong tubagon niyang pangutana. Una nga, ay pag ingon-ingon nga wata mo sukuli mo, ikaw na lang. Bisag yun ani rin itong purma makaigsunan, watay giatrasan mo na igsunan, bisag pag-ministro sa laing universo. Kung na maigsunan, ito yung ingon nga atras, bakak to, dito tinood. Ako na galing siyang ipatubang, sa igar, no? Mau na nga, sige, naka-witness mo, no? Nga, isa mo dyan ang hagit, nga, atras mo ko, tarong sunod domingo, ato ba matudan? Okay? Ay, nari may kuan, nami market preaching din, no? Dahil lang, first Sunday. Misa. Misa. Okay, santos ka misa. Witness mo, ha? Siya mo dyan ang hagit. Nya labong-labong pangutan, di mo tubag. Maglubing pa. No? So ako, ang tubag na to niya na mo. Nya, klaro kayo nga si Felix Manalo may niangkon. Nya asa man di ay ang hierarchy of credibility. Si Felix Manalo o siya nga sinugo ra ni Felix Manalo. Si Felix Manalo ni niangkon. Unya siya, ministro, tinulaan lang Felix Manalo, ni supak naman nun. Siya naman nagsupak-supak yung ministro. Aning kalakiha karon mga igsuot. No? Kung nga, ako rin yung ibalik ninyo ang katarungan. So, lay pangutan na, pinangga. Okay, Roy. Lain botan na to. Dito sa ibasang pahayag ni Apostol Pedro, nga ang mga Kristiyano, ang matuor na Kristiyano, ay nabahin sa tulo ka grupo, 2:39 sa buhat. Oo, 39. Ang naa niya sa buhat 2:39, giingon nga ang saad alang kaninyo sa inyong mga anak ug tuwa sa kalayo. Ang pangutana na po nimo.
Pila ba ka grupo ang motibuok sa matuod nga iglesia gitukod ni Kristo? Tubag. Basa na ko po. Okay, pila ko ka grupo? Kay ilan ang itulo kay mukapyot pa sila sa ikatulo. Unang makapyot sila sa ikatulo mo nang ilang tulohon. Pero kanang buhat 2:39 wa jay mabasa da katulo ka grupo. Interpretasyon na sa pinangga nato nga igsoon. Wa kay Bible scholar ni suportan niya. Pero ani ang akong mabasa sa Efeso 2:16. Nadunan lay duha ka pundok sa katawhan, Hudiyo o dili Hudiyo. Pila? Duha usa to. Hudiyo o dili Hudiyo. Nahiusa sila sa usa ka lawas nga mao ang simbahan. Pila ka pundok? Hudiyo o dili Hudiyo. Kanya kay duha raman, nya gitulo man niya. Asa man siya kakapyot nga duha raman. Basa ko na to, Efeso 2:16. Na dunay duha ka grupo nga katawhan, no? Duha ka grupo. Iya tuluman. Iya gipunan ng Biblia. Iya dir ingon na ba si Ramil Barba nga ang magdugang pagadugang nga gampak. Madilikado ni Brother Ron, maunay ni sampak ni Brother Ramil Barba. Laing pangutana. Salamat sa sayon kay Okay, bro. pangutana. Iya na lang giingom sayo, bisag na muna na. Mga igala, ini. Pagka tulo, ingnon namang tulo ka ba sayop na ba na? Ang tubag. Ang pagtuon sa Biblia dili kay pugnet-pugnet mga igsunan, manang gitawag, dunay gitawag og historical criticism sa Biblia. Doon na po gitawag textual criticism. Kini sila wa may criticism. Puro raman ni sila pangdaot, no? Sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya, iya pangutan na kumabasa na ko nga tulo ka bahin. Doon ay tulo ka bahin nga hugna nga papadayag sa Dios. Nana sa Hebro 11:1. Yang Diyos nagpadayag kanato sa itong mga katigulangan. Unang pagpadayag. Ikaduha, nagpadayag siya kanato pinaagi sa mga propeta. Ikaduha. O sa ikatulo o katapusan, bahin, magpadayag siya kanato pinaagi sa iyang buktong anak, si Hesus Kristo. Nya, ang ikatulo kay palalo man, di ka pasar. Kasi Kristo may ikatulo. Unang, dili doon na ma-connect ang ilaha. Kaya naman, utol kayo. Kay si Felix Panalo, isuod las kwarto mga igsunan, tulo ka gabi, tulo ka adlaw, nga way kaon may tuog. Nya paghuman ningon na siya, ako sinugo sa Dios. Kaya natukod ayon ang iglesia ni Kristo. Nato pang iglesia ni Kristo mga igsunan bunga dahil sa kakuwag tuog o kakuwag kaon ni Felix Panalo. Hello, bro. Pagka ba kuwang o kaon, dili na sinugo sa Dios. Tubag. Bukdon ka na to, asa ka dito. Okay. Salamat. Nindot karon pangutan na ha. As Felix Panalo God, nga wala kuwag tuog, wa man jud ipada. May man na si Kristo o si Moses, gipada man jud direktamente sa to Ginoo. Si Felix Panalo way nagpada, wa kani nag-ordina niya. Pangutan-on ni nako siya, kabunga-bunga man eh. Kinsay nag-ordina ni Felix Manalo? Di ko na katubag. So, pangutanan na po ni Lord Roy, no? Pwede ito pag-uno ni mo na, Lord Roy. Kinsay nang ordina ni Felix Manalo. Kanang iyahang pagpangutanan ako mga isa, exit na lang na sa iyang mga naglisod siya sa pangutanan. Exit na lang na. Diyaw. Bitin pa to ha. Bitin pa. Kaya gusto ko, iyahang mga pangutana, gakong tubag, reserva na sa mong debate. Nagsabot may debate. Karon, tagayon na akong higayon, mangutana, kay mauman ni ang imbitasyon niya nako. Pero kanang siya mangutanan nako, naay chances debate. Ato na sa debate. Oh. Gusto kong tinawag, ato na sa debate. Wala ko mulikay o pangutana, pero ato sa debate. Kaya niya ba? Open forum. Niya ba? Ang iyang ingon kanina, mali. Pati ka, ganito na lang. Ganito. Sa sunod na tulong katima, pamatunan ako. Yan, sige, pamatunan ko. Pamatunan. Paminaw mo? Ha? Tumagal, nagagawa ka rin. Paminaw mo, anong thrilling ba? Kamu gusto mo na yung climax ba? Di mo gusto thrilling. Thrilling muna. Thrilling muna. Diyan po na sa pagpangutana. So, bali itong mga kaigalanoy. Pagpangutana. Maton niya, sayop ko nun ang among ingon ng Kristiyano, kitibok o tulog ka grupo. Niya ay libro.
Oh? Libro sa Katoliko. Libro sa Katoliko. Giingon din nga ang Kristiyano, gitibuok sa tulog ka grupo. Ang akong pangutana, mauni. Kinsa may nagsulti nilang tinuot, kining pari nga duha o kining misyonaring Katoliko nga tulog nga may libro pa siya wala. Okay. Wala mo tupag na. Ingan-ingan pa siya nako, Pader. Nag-market pitching ta dito sa merkado, Pader. Paabuta, Pader, nga mong pahayag ko sa merkado. Una na ka magkapamuta na. Nga akong giadto nito. Kaya namahayag man duha na ka Domingo. Brad, ingon, namahayag naman ka. Hindi pangutan na nako. Kaya ba mag hands up na ko, Brad. Open forum, Brad. Isa, police. So nga, nanawag patag pulis mga kaigsunan. Nanawag patag skan, wala. Ginawag na to sila, uban ng gugma, uban ng pagdawat, o pagrespeto. Pero masalamat po sa ningarin ko sila, no? At ang pagpakan si Radroy, uban niya mga kauban niya. Ayang bangutan nga mga kaigsunan, kutlo siyang libro. Ito yung libro magida, kaya libro man to nila. Huwag ka siya mag-site kung saan libro ha. Kaya no? Okay. Ito basahon. Asa to page ba? Ito basahon. Palito mo. Okay. Labon na ba si Ramel Parpar? Papasahon na to. Kaya ito basahon. Itong i-contextualize. Ito basahon. Labon si Ramel Parpar. Page. Palito mo. Ano yung magsako mo, di mo ka palit ng libro? Hindi ba? Atong i-cross-examine ba? Okay. Tanawa, no? Kaya kinanga zero sa sinyo na ito, brother. Kung makikira niya, ikamuhang ka ang pas kontra. Okay. Ang ano man sa Ramil Parba, si mapangayo na kong libro. Dato ba si Ramil Parba, wak tayo andam di ay? Sige, Roch, maguto yung muhabi, kima. Di ba? Wak tayo andam si Ramil Parba. Ingon-ingon ba? Kining tawahan na ba? No? Kung matinod-anon pa siya, iyang ihatag na to. Sa'yo naman ito bagon, bisang di ko kabasa atong libro ha? Kung ito daw itubag kaganina, sa Hebro 11:1. Uno. Ganun na itulog kahutong ang katawhan o pagpadayag sa Diyos. Tulog. Kung minaw. Kay, ganun din na ipabasa, hadlok na mo't masakpan. Kay liwat maning Parba, putol-putol, ay inte, incomplete. Walang tawag ay inse. Tanawa ko, sama pananglitan mga igsuon. Sama pananglitan, ani ha? Hadlok man nagtiwaso na to. Kung nang di magbabasa, nagsabot itang muna itimara. Kaya nagdaan bukan ako, ala. Tanawa na itong basahon mga igsuon. Mo nilang gutloon, ngiri putulot. Ilang putulot. Ako lang i-sample ha, pareha nang yung gibuhat karon ngiri ibabasa. Hadlok man masakpan. Di pa magpapangutan ha. Kaya di pa dyan pagpatanaw sa iyang referensya, no? Nakita sa debate mga igsuon, luoy ta sa Ramil Parba, ipaningot, page, no? Okay, salamat. Okay, ato basahon. Daraw, hindi na. Ingon dito ko, patrilingan na mo. Unsa nga libro? Okay. Basahan, tinood ay butla. Okay, usa kini ka, the church in the midst of Three group. Okay lagi. Okay. He calls the first period or stage of the church history. The period of the Jewish Christianity. The second stage, he calls the period of Gentile, Hellenistic European Christianity. The third stage, which has just begun, is the period. Ingon siya, mga hingala, di niya tiwason itong pasugod. Okay, ang taas ha. Pero nangita na siya kung sa ilusot, nabasa niya ito. Ato galing Ito, ba't tayo nangita lusot niya? Oh, yara, nagpupag pa ko. Papa kayo takaw magpangutan na. Defensive kayo. Ato diwason mo. Di man po. The third stage, which has just begun, is the period in which the sphere of the church life is in fact the entire world. Okay, so na to. The second stage, di man ni grupo, stage man eh. One of three groups of people of God. Kung may minig stage na group pa rin, level na siya, so Roy, Yes. taka magagutlo, oy. Three stages. Stages ka na, stages of development. Yes. Pagdadi, ayaw baba. Ang stages, so lahi man na sa stage. Ang stage, God, stages, level of development. Nagsugod sa Huliyo, yan ni atos Europa, atos sa tibuok na kalibutan. Yes. Ang level of kuan ba, spreading the good news, wa may tulo ka grupo.
Nagyamaya po. Period or stage? Oh. Mo gani. Dunay Label, period. Okay. Yan ang nakailabasang 3 groups niya. Nakailabasang 3 groups niya. Anong third group? Third stage. Anong third group? Stage. Group man Third yun. stage. Doon ay 3 stage. Dili, 3 groups. Ikaw, Jud. Mo na hindi niya ipabasa kay nasakpan. Kung kita kasabot, anak isuon. Kanya, kung sa man ang stage, asa mabasa ni mo sa dictionary ang stage o group, sinonymous? Yes. Asa man. Okay, be. Lingon na po niyo niya na pamahayag na ko. Itinaw period. First period. He goes the first period or stage of church history, the period of Jewish Christianity, Roma 9:24. Oh. Tanan nimo. Ang unang gitawag sa Iglesia ni Cristo, mga Hudyo, dili na label, period na. First period. Second period, katong panahon ni Apostol Pablo dito sa Roma, mga Hintil. Mo pa second period. Dili na label. Kaya ano Dili grupo. Dili grupo. Ha? Dili. Third group. Kung basahon mo dito sa Zacarias, na may ugnayan, bahin, parts, Dato ba kayo mabasa nga grupo niya? mga na grupo, tulo ka bahin sa Kristyanismo, sa Iglesia ni Cristo. Period. Sa grupo. Tanawa. So, ano na daw ka na tulo? Aminado ka na tulo. Malit yung duha. Okay. Okay. Malit yung duha. Okay. No? Ang doon ay stages jud, no? Yang period kay time man na siya, no? Ang panahon, no? Doon ay period, yung first stage, no? Gikan ba siya sa mga Hudiyo, no? Medyo 3 groups. Oh, nya so pagkiyo ni Mos Pablo nga doon ay duha ka grupo. Ang mga Hudiyo o dili Hudiyo. So duha ra. Nya kay tulo ko ka grupo nya iya pong libro gigamit stage man, no? May ba ni kay stage man pud ni, no? Oh. Nya tulo ka stage, nya tulo ka grupo na ni pura, no? So mo na nga wa mo dapik niya, mo ning wa niya ipabasa sa sinugan. Ano man, wala, nasakpan na to. So, Badroy, lang yung pangutanan ni... Lain na po, Badroy. Okay. Lain na po. Hindi man ganahan pangutanon. Okay, si Bagoy. Pero wa kayo nabasa, Badroy, nga grupo. Ako na lang ba? Na kayo nabasa, litra-litra nga grupo, wala? Wala. Sa imong dokumento, naa Kapagkasa ba? mo to. Kumagasa. Kapagkasa mo talaga. Nabasa ba nimo sa libro ng Katoliko, imo man ang ibasa, nabasa ba nimo litra-litra nga 3 groups or 3 stages? Nabasa ba? Dulay tulo, Kanang Hudyo, grupo na sila, mga Hudyo. Mga grupo na sa mga Hudyo. Katong sa panahon ni Apostol Pablo, mga grupo sa mga Hintil. Natawag sila sa panahon ni Apostol Pablo. Nabasa ba nimo 3 groups? Nabasa ba wala? Ano ko na lang. Nabasa ba wala? Kategorikal Third period, first coach, bote pasabot. Nabasa ba? So pakabangan ang mga Hudyo, grupo to. Supaka. Nabasa ba nimo? Ingon na ni mga ingala. Ha? Nabasa wa? Yes or no? Teka. Or no ra. Ito. Sa iya ang nabasa, aminado na siya. Tulo, sayop niya, duha ganina. Duha, sayop na siya. Pero, Nabasa ba? 3 para, stages mo na. para makabawi siya, gusto niya mabasa itong litra por litrang grupo. Para makabawi siya. Ingon ka. Nakakahayag naman siya duha, niya tulo, aminado naman siya, nasayop siya. Bawi lang nang iya, ha? Okay. Nakadungog man yun mo nga 3 groups ay ang ingon. Wa man siya mo 3 stages. Kay kung 3 stages ba, pareha mas gisultis pare, no? 20 na. Ang iya kay 3 groups man. Nang nabasa na to kay 3 stages man. Sa pangutan na, dili Stages of group. responsive. Ang stage of group, Roy, parihar na? Dili. Asa nga dictionary? Roy, parihar na ba of meaning ang stage o ang group? Okay. Pagka ko na baliog. Nagkatuwi ko pangutan na, wa dyan matupag. Diha sa stage, Brad. Magkakuha na sa definition of term. Magkalahit na sa definition of term. Ay, Pwede dictionary. mo na gamiton sa laing term. Sa dictionary ba? Pero biblical term, may dalagang dictionary. Mariam. Namin yan, na cellphone. Diya, pangunta na sa ko. Nakakiki ko pangutan na, wani mo matupag ha? Assignment na lang nimo, homework. Di, ang importante lang ato nga ang isulti ni mong duhara karon aminado ka ng tulo diay. Karon, kini, ya pa. Diha sa buhat 2:39. Giingon diha ang saad alang kaninyo. Kang kinsa referido kanang kaninyo. Okay, mabasa Brad. Ang kabantay mo, tubag tanan niyang pangutana niya. Akong pangutana nga simple kayo. Ligoy-ligoy. Ang pangutana, yes or no ra. Medyo mo tubag. No?
O niya, ang atong tubag na kinsa ko na referido kaninyo. Wala mo ilabot anak. Kaya kanang kaninyo referado na sa tibok katawan sa Israel. Iatras lang Brad Roy. Buhat 2:39 mong ibasa no. Atong basahon kung referado ba nila. Buhat 2:22. Mao buhat 2:39 ang ibasa. Iatras ato buhat 2:22. Mga taga-Israel, pamati kamo. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus ni Nazaretnon usa ka tawo kansang Dios noong bulaton. Sa mating-aw. Mike, ni mong feedback. Edgar. Okay. So kinsa na kaninyo? Mga taga-Israel. Natuo man sila na sa Pilipinas. Nawa ko may Pilipinas atong panahon na. Address ko ni present address ko rin ni San Pedro ngadto sa katawhan sa Israel. So wa mo ilabot ana igsuon. No kun imong i-contextualize, mo bitang usa ra ka teksto ilang guhitan kay kumatra sila masakpan. Kinsa na? Wa mo ilabot Israelita. Buhat 2:22. Yatras lang igsuon. Wala baya kumingon nga kanang kaninyo referido na muna. Iyahan ang butang-butang. Wala. Karon, ya. Matod niya kanang kaninyo referido sa Israel, katawhang Israel. Sunod nga pangutana, kang kinsa referido manang sa inyong mga anak, yung mga anak, kang kinsa referido? Okay. So, ang sa manong referido ko na sa tibuok banay sa Israel. Atong masahon bit. Atong Kanang sa inyong mga anak. Atong sa inyo. Kanang sa inyong mga anak. Okay. Sa inyong mga anak o kaninyo, kung anak gani o kaninyo, ginikanan na niya. Tato pa tibuok pamilya na ubanay sa Israel. Kanang kaninyo o sa mga anak, referado na sa tibuok banay sa Israel. Iatras lang igsuon na binangga sa buhat 2:22. Referado na sa tibuok banay sa Israel. Kaninyo mga ginikanan o sa inyong mga anak. Sa pa pamilya, tibuok banay sa Israel. Wala po jud mo. Lain pamutan na. Matod mo kanina, kanang kaninyo referido sa Israel. Wala ba'y apil ang anak kana? Okay. Kaninyo. Pagingani mo sa 2:26 angkan o panimalay ni Israel. Pagka kanang kaninyo sa inyo o ang saan alang kaninyo. Kung kanang kaninyo referido sa panimalay sa Israel, wala ba'y apil diha ang mga anak? Okay. Tibok banay gani. Bida ang kahana. Dami tibok gaway apel. So, kadi, Ayun sa ba? Tibok kay imong giba. Before ka nahangyo lang ko kay minister man siya, no hangyo lang ko ba. Before ka mabalo ako pangutana, dili ta maayo mangutana, maayo sa tamang minaw sa tubag sa pangutana. Natubag na yung pangutana, balik-balik. Okay, lain kautan na, Brad Roy. So, kanang lain na po. lain po. Sige, kanang lain ako na po. Okay, kato bitaw ang mga doktrina sa simbahan nga inyo ang giisutan sa inyo ang mapipitse. Ipangutan na ito, Direk. Ano katubag ba? Samtang nagkuy-kuy pas Brad Roy, no? Atang pay musla ning pipila ka mga gutlo kay nasutso naman dakuto, no? Madrin dyan eh. O nya naglamit naman ta dinhi. Nya atong pakpakan sila Brad Roy yung mga kaubanan, no? Okay. Pagkatawan ni dinhi aron ang daog kita, no? Ang ato ni gitupag lang jud nato ang ilang mga atake sa merkado gud, no? Lami ng ilang pahayag da sama pud sa ato nga nay open forum. Amo na akong gipa-define niya ang open forum. Ang open gani sa ato pa open for discussion. Open for give and take. Kasi di man mo bago pangutana. So dili ni open, close forum na ni, no? So man dili na to bukson bol kay basin unya mapadayag pa jud ang mga kamatuoran nga yang gitapigan mga kaigsunan. So ari sa pangutanang lain ni Ministro. No, wala pangutan na, Bro. Magkauban. Basig na pangutan na. Mga pastor diha. Mga pastor po diha, basig na pangutan na diha. Okay, abang atagan pa na, Brad Roy. Lain pangutan na, Brad Roy. Nagpasalamat ko sa ato ang anigong pare nga tanang pangutanan na tubag. Murag bata ba, tanang pangutanan na matubag. Pangutanon mo ng bata, kung sa in English og mata, nose. Tubag tanang pangutanan. Sorry, wala ko. Diya. Pero ang pangutanan, ang tubag, o stop tubag. Diya, pangutanan. Dihang namahayag sila market preaching di atong last Sunday.
Oh? 23. Ilahang gitima ang gugma. Gugma. Diba? Balidar? Lab, bahin sa lab. Dito sa kwan. Dito sa market testing lang. Artig lab. Artig lab. Ang isa sa kahayagan sa gugma ay pagluwas sa imuhang isig katao. Di ako'y pangutana, ibase na ko din sa libro. Kining libro ha, nagpahayag ni, o ang nagpahayag ni ini, usa ka papa. Usa ka santo papa ba? Ngayahang gikumpisal niya. Niya. Dinala ko siya pugsod kung sa giyang tubagan niya. Ako ani, kanang ilahang stand, kung unsay stand nila, niining ng hitabo sa Iglesia Katolika. Niya. Sa pahina 47, niining librong gitawag og The Truth About the Inquisition. Gisulat kini ni Ginoong John A. O'Brien, usa ka apologist. Dinhi gikutlo niya ang mga testimonya o confession sa usa ka papa. Niya ang iya ang atong mabasa. Page 47. The church cannot escape responsibility for the use of torture, nor for the burning of victims at the stake. The church in the person of her pontiffs was responsible for the use of torture. The pontiff tries to defend the use of torture by classifying heretics with thieves and murderers. A mere comparison in his only argument. Neither can the church escape responsibility for the heretics to be burned to death at the stake. Ngilingig ni, nga pangita po sa Iglesia Katolika. Ang pangutanan na kumaw ni. Kini ba ay isa sa kahayagan nga ang nagbuhat ini dunay gugma sa kapwa? Diba? Okay. Salamat kayo, Isong Roy. No? Inquisition ba yan? Bahin man ni sa buwan, no? Nga kato mga irihis, mga kaigsunan, sa mga 12th century, pang kuanong to, pang sunugon to. Salamat din ka, Brother Roy, nga wala na mo ibansay ron kay numero 1 kang masunog. May gani, kay tungod na nagpadayon na tagpag. Oh? Okay. Na sa San Juan, San Lucas 19:27, ingon si Kristo, kabahin itong mga tao nga dili mutuman sa akong sugo, pamatya sila. San Juan, San Lucas 19:27, mga kaigsunan. So mga kaigsunan, doon ay panahon, yung simbahan ni tugot of death penalty, mga kaigsunan, no? Gani, ang atong Ginoo dinhi sa Salmo 8:12, mga kaigsuon, nagingon, nagani sila, daghan man pong mga accusation sa ilaha, mga ministro nga nangawa. Nganong nangawa man itong mga ministro ha? Sila si Mayorka ba to? Sige nagtago-tago inta, no? Ngano nahadlok sila mga ministro kay delikado ang ilang kinabuhi, no? Nya gugma basad na, no? Mo na mga igsuon ko, dunay panahon nga ang sibahan mo gamit og kusog alang sa pagdisiplina sa iyang katawhan. O yan, nagpasalamat sa kunia, iwan na siya muripat ato yung unang pangutana, ikaduhang pangutana, sato pa, satisfied na din siya sa tubag sa akong pangutana, mga kaigsunan. Okay. Mga kailangan pangutana, Brother. Ako na po yung pangutana. No? Ako na po yung pangutana. Okay. Okay. Okay, pangutana. Karon, ang akong pangutana, Brother. Brother, saan na yung magbasa niya, Brother? Okay, San Lucas. Okay, 19:27. Nabasa ni mo? O lagi, 19:27. Pangutana sa ko. Hindi, siya pa yung na bro. Okay. Kabagunan ni mo. Ang pangutanan ako, Brother, mangutanan ako, Brother, kay open forum man. Ito pa, give and take. Open God. Kunya, close forum na kung di ka magpapangutana. Brother, uyon ka bang ang templos Ginoo dunay kinulit kilarawan? Oo, dili. Kabagunan ka na, brother. Yan to, pag yung una na mong kita, mo ginibalik-balik niya pangutana. Balik-balik na nako ng gitubag, gusto niya, nanay makadungog sa akong tubag. Kaya ako siyang gipangutana, kung may kinulit bang larawan, templo na. Kay kanang quality naman ang kinulit ang larawan, templo na diyan na. Di man po na doktrina sa Katoliko nga
may ang templo sa Dios may makinulit nga. Ang gusto ko, doktrina ninyo. Kanang inyong simbahan ng atong pag-isgutan sa inaadi na dili to unsa tong templo sa kuno sa Israel. Okay. Ako pangutan na, no? Moingon siya nako nga, ang bata ba, makatubag yun, no? Kung pangutan ko ni mo, no? Katubag to, pero layo ang tubag. Paano, padung tagtubigon. Padung mo puring lubok, ito na. Ito mag-abot, ano ako pangutan na, simple kayo. O yun ka ba? Kaya wala na yung mga larawan ng inyong simbahan. Sumala sa Biblia. Ang templos, Ginoo, kikulitan mga larawan. Oo, o dili. Kapag ano, ginagawa sa'yo, oo, dili. Para makatuhog di siya ng gabi atong tumagon. Kaya di una ni makatulog. Mamukaw niya nito ng gabi is kapilya. Ay muna na mga higala. Sa Biblia, doon na nakaingon ang templo sa Israel, ang templo sa Diyos, may mga pinulit ng larawan. Templo sa Diyos. ang naa dito sa templo, nga naa sa Israel, lahi ng mga larawan nga nasa simbahan sa Katoliko. Kaya mao na nga ang gusto na to pag-usapan kanang larawan nga naa sa simbahan Katoliko mo ni atong lantugian. Paloa, pangutan na. Ha? Salamat kay. Halimbawa, ganyan yung larawan mo na yan. Asa man mabasa sa templo? Okay. Sa Diyos. O sa Israel. Kulitan, no? Debate na ni. So, sunod pangutan na. Si debate nga, ikaw ganin nangutan na. Dayo lang. Ngayon ikaw debate, no? Wala, pangutan na mo sunod, Pedroy. Kaniuyon kaman, ng templos Ginoo, doon ay kinulit nga larawan. Pangutan na, ningon ka, lahi man ang inyong simbahan, lahi man inyong larawan. Kanang naa sa templo sa Diyos, sa Biblia, santos na, dili. Balaan ba ng larawan o dili? Kiningin niya, gusto na ning manimahos ba? Gusto na ning manimahos? Pero kini mga higala, I will invite you sa amo ang mahimong diskasyon. Gano man? Ha? Dili kay kung ako ning tubagon, musunod na po tulay pangutana kay di na gusto man niya mulusot kitong iya, di man siya kalusot pangutana po niglayon. Di unsa naman na, di ba pinanigwa akan si kung siya nagkuha sa tema. Agan, balaan, dili. Kabantay mo, ingon sa gaganina, kana mga bata bitaw, dagang tubag, pero di makitubag. Ikaw, pwede ikaw si mong analohiya, no? So, katong, Ay, mabinata, Bradoy. Ako pangutan na. balikan rin. Katong templo sa Ginoo sa Old Testament, katong iyang ipamutang na tinulit dito ng larawas anghel. Balaan to, dili. Balaan o dili. Simple man. Kay bawa kung manong naman yung pangutana, mga higala. Ha? Musunod naman ang pangutana ron. Unsa man ang balaan Bagdoy, santos na, kahulugan na o dili. Muna yung pangutana sunod. Aron ilusog nila ning ilang mga santos. May magpatukipo sa nahuna ini mga taan, may magbata ta. Kadibo sa nahuna. Muna nga i-reserve na nasa debate kay nga naman dito kumubaws. Di mo kumabaws ni ilaha man ning oras. Sa oras na. Okay, wala pa, layo pa kayo. Tanawa ni mga tawhanan, no? Kung mga Katoliko, di ka mao, dugay kayo, bisa ba pag binuta kay gwali. Ya karon, usang orasa. Katiguhon ta mo pangutana ron, no? Paadyon mo to ba? Bias na yun. Kulik mo na. Kung saan man di, Spanish o, ay sa. Excuse me. Ganito mga kaibigan. Nahibaw na ni siya kung unsay ako ang appointment pagka Lunes. Kini siya Lunes at Martes nahibaw na siya unsay akong appointment. Kung nahibaw pa ni siya daan ako nga nayan karon kung gusto siyang magbuntagay, Kuto bra, lasutso. Ano kuto bra, lasutso? Kung gusto ta mag gusto magbuntag. Lasutso, kuto. Wa pa ka kabawi. Okay, no. Kuto bra, lasutso. Pagdawan ka, pagundangan ni Bro. Ano, bagundang Bradoy, no? Ako, kaganina, sincere, tinudaan na yung maguling ato, mga igsoon. Di man ta, pangginoo maning ato. So, tumaga lang pangginoo, sab. Kaya nang balaan og santos mga igsoon, ha? Balaan og santos mga igsoon, no? Iyang gi-question ni mga miri na to. Naa ba nas Biblia? Tanawa ko ring ilang pasugo magasin mga igsoon.
Kay bawo mo? Tanawa mga igsoon. Nako, kay monumento ni Felix Manalo. May mas Felix Manalo doon ilarawan. Si Cristo, wa, John. Ha? Tanawa, monumento, nag-atubang pa si, kasi nga na si Eduardo Manalo. Oh, nag-atubang sa larawan ni Felix Manalo. Iyang, oh, nana, kita ninyo? Oh, yun, bawal ang larawan. Yan naman lagi mo yung repulto, Brad. Nagkatubang nga awa, buluhod. Okay. Okay, kung mabasa na kung ngayon na niluhod ito ba sa larawan? O yun na ni mo? Igsoon Felix Manalo, naklaruha. Okay, niingon siya nga, niluhod ko ta sa tubangas larawan. Kung mabasa na ko nga ang katawan sa Ginoo niluhod at tubangas larawan. Labaw mas Lord, hapa John. Dili ba diha sa larawan, Igsoon Felix Manalo, basahan na imiluhod. O lagi. Asa to ba uyon na ka? Nga uyon dili ka nga dunay muluhod. Ang inyo ang doktrina ninyo kanang mga laraw si inyong gilughan na ilarawan diha imo imong ibasa yatubang raman ang Igsoon Eduardo yatubang wa bluhod. Okay, ato lang koreksyonan ato lang ulo no. Pastor Brad. Wa jud ta mag ditang Katoliko dugay naman tang Katoliko, wa jud ta magluhod og larawan. Kay kung giludhan pa na nato hagbay na ning nga buak. Ato lang koreksyonan ato binangga nagluhod kuno tag larawan. Giluo ko no. Wa jud ta magluhod og larawan, nagluhod ato bangan noon sa larawan. Wa ta magluhod og larawan. Pedroy, uyon day ka, asa mo nabasa sa Biblia nga himuan si Felix Manalo og larawan? Dahil mo mangi-question si Maria, nga naman sa Biblia sa Maria, Yes Manalo wa man. Asa man nabasa nga gitugot si Ginoo ang paghimo sa larawan ni Felix Manalo? Naa na sa Biblia wala? Tubagonon na ni mo, Brad Roy. Kalay matubag. Ang paghimo og ribulto o larawan ni Igsoon Felix Manalo dili bahin sa doktrina. Dili bahin sa doktrina. Sama ba sa ribulto sa mga bayani? Giisip na mo silang bayani. Pero dili sila giisip na mo mga ribulto sama sila sa Katolika nga inyong gisimba yabuan. Talog na mga nana. Talog na nana. Talog na mga nana. Kay giisip man ninyo nga bayani si Felix Manalo sa inyong pagtuo. Si Maria dili ba labaw pang bayani? Kay siya nagsamkon sa itong mga liberhet. Kapangutan na inyo basang gihimuan siya larawan. Kapaga, Brad Roy. Inyo man ang doktrina, ngano mang inyong gustong makita ni doktrina siya mo lahi ba niya ang doktrina? Sa inyong doktrina, si Maria, ipakabayanin nyo, ano ba itawag lang nyo din sa mua? Sa ato pa din mo bayani sa pagtuo si Maria. Ato lang dibatihan. Ato lang dimahon sa sulat. Si Felix Manalo lang mo manamgon mo ni bayani. Si Maria ngon nga nanamkon ni Kristo, dili na bayani. Dato ba ito siya? Basaha sa Biblia. Basaha sa Biblia. Mao ganing awa ganing Felix Manalo sa Biblia. May Maria kina. Basaha sa Biblia. Pamatanan ako. Ikaw may nag-opera na si Maria. Pamatanan ako. Niingon ka kaganina. Masa brad kay magsapaw, no? Diwara bay luna sa langit ang mananapaw. Okay. Ang ato napangutan na makiksunan ila ganing gipromote si Felix Manalo nga way koneksyon ni Kristo. Samot kaning bayhana nga connected gayo ni Kristo. Full of grace. Luke chapter 1 verse 28. Ningon si ang anghel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Namin basa nga Felix Manalo puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa nimo. Dili na grasya, puno sa disgrasya. Pangutan na, Brad Roy. Kalatan na, Brad Roy. Pangutan na, Brad Roy. O sige. Ang pangutan na, Brad Roy. Para ba ninyo, nga mga Kristiyanos bangka mo, nga inyo bang isipon, nabay kalambigitan, si, dahil ko pag nagkatabang si Maria ni Kristo, oo, dili. Nala ko'y tinawon. Naa ba diha sa imong gilitok ganina, mabasa ba? Nga ang Ginoong Diyos na sa tiyan ni Maria. Basa ha? Ginoong Diyos na sa tiyan ni Maria. Sa kung ikaw ay nagsultig tinuod sa mga tao. Okay. Naiboom na lang ko nga, naunsa na ministro. Ginoong Diyos na sa tiyan ni Maria. Nakarecord ha, nakarecord. Ngano, dili mo Diyos sila Kristo. Di mo Diyos sila Kristo. Basahan na ito mga igsoon ha. Oh, sa Lucas, basahan na Brad. Nakarilang Brad, no? Atong basahan mga igsunan. Kinsa man itong nastiyan ni Kuan, si Manalo ba dito? Si Kristo man to. Kung iyang i-prove sa nga si Kristo itong nastiyan sinahan, sakto siya. Itong basahon ang Lucas 1, ang pagbaybalo sa pagpagkatao ni Kristo. Miadto ang anghel kaniya ubingon paglipay. Ang Ginoo nag-uban
o nananlangin kanimo. Ay ta sa Mateo 1:23. Ang imong sampunon paganganlan og Emmanuel. Kung sa may Emmanuel, God is with us. Ang Ginoo, ang Dios, uban kanato. Idi na mastiyan, idi ang Ginoong Dios ana siyang tiyan. Sa ikaduhang personal sa may meaning Emmanuel, God is with us. So di mo do makaigsunan, tingala lang ko, anong nakaspangutan na siya anak, nga ministro naman unta siya. Pabalikon sa ninato. Oh, ato na ning saysay, ato lang. Basaha tong imong giingon nga naa sa tiyan Dios. Okay. Ito basaha. Diba? Ano man ang gisumpay-sumpay? Okay. Mayo gali mo masumpay-sumpay. Kung kamoy magapabor, okay ra. Kita klaro kaayo. Tanawa sa salmo, ingon salmo dili ta sama sa kabayo nga way panabot. O ba sa tasabton sa nato. Hindi masabot naman na. Kay Emmanuel gani, God is with us. O diin man ning Emmanuel. Anong mga tanan ba nimo? Kung sa may meaning Emmanuel para nimo. Dios na nasa tiyan ni Maria. Kung sa may meaning Emmanuel ay. Okay, tubagan ko no. Brad diyan. Kung sa may meaning Emmanuel. Okay, Yan. kapag sa kusay meaning of Emmanuel. Wala pa nimo nabasa. Basa sa una usa ka mutanan. Basa sa ano na yung iba. Okay. Basaha ang naa sa tiyan Dios. Okay. Okay. Kaya sila no, nga, apin ninyo, klaro naman kayo nga, diin, ang pulong, uban, ato masahon din? Okay. Okay. Sanuan, ang litra po litra, ilan man ang baruganan mga igsuon, ato nang ibalik nila. Di man atong baruganan taon, oy. Atong masahon mga kiksunan, kung kinsa ning pulong nga tao ni Maria. Diyos ba rin dili? Atong masahon. Sa San Juan 1:1 mga igsuon, ang pulong uban sa Diyos, o ang pulong Diyos. Sa to? Ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos. Sa 14, o ang pulong ng himong tao. Diin man siya. Na taguangkan. Ha? Kang Maria. Hindi, ang pulong ng mong Diyos nagpagkatao. Hindi ka mo uyon ba, Roy, nga si Kristo gikan Maria? Dili man nagikan ng inyong Kristo. Ano yung problema ron? Diin ka nagikan nila Kristo. Kaya no, sa 1 Corinto 11, doon na may mga mini nga Kristo. Doon na may mga mini nga Kristo. Dadroy, ako mga tanga, kanang Kristo nga inyong gisangyaw karon. Ya, nagdadapa dyan mo siya nga, iglesia ni Kristo. Anak ng Maria, dili. Okay, tubago na po na, Roy. Isa may lahan anak. Mama Mary. Gilig-iligo yung tanda itong amigo. Ang gusto kong madungog, katong isulti niya, Dios na sa tiyan ni Maria. Ha? Nidagan siya dito sa Emmanuel o sa meaning sa Emmanuel. Sa may tubag ni mo to? Kaya kung dawato na to, mga higala, kung dawato na to, kung dawato na to, nga Dios tong nasa tiyan ni Maria, kung wa nakapanganak si Maria, wa siya Dios. May gani kaya na ipanganak. Akong Kung pangutan may sama sa upan, na naman tayo nakapanganak, wa siya Dios. Akong pangutan na mga igsoon, simple lang. Okay, tubago lang yun. Okay. Naay, Bertroy, ang mga tao, Bertroy, nakasabot sa punto nako nya walang masabti ang imong punto kay ngano, ako pangutan na, simple kayo. Kana bang inyong Kristo, diin man nagipanganak o kinsay nagpanganak ana? Si Maria o Si Maria o lain ang Si Maria? Maria o si Marta. Kapag ka, Bertroy. Basta naa sa Biblia, di mo supak ka na. Ay, salamat! Basta na Biblia, di supak ka na. Salamat. Basta mabasa sa Biblia, di mo supak. Kaya kung isupak, sa iyang giingon nga, Dios na sa tiyan, wa tayo mabasa na. Okay. Unsa may minig Emmanuel lagi? Lahat yun sa Biblia. Unsa may minig Emmanuel di ay? Kini-kini ko na. Kailangan na sa Pinas pag Kristo. Paminaw. Ikay nagunaw. Paminaw. Ikay nagunaw. Paminaw. Gikan sa larawan, yadto na sa Dios si Kristo. Bikan kay Dios Kristo, yadto na kang Maria. Magkuhan tagtima. Ayaw ba kailangan natin maglibog yung mga tao? Okay. One topic at a time.
Okay. Okay, dialog ba tayo? Mga igsoon, Ako kung may dialog ba? agad man yun na siya pangutana mga igsoon. Sunod-sunod na ta, no? Bisan asa naman siya kay inig tubag na to, di naman siya kapaluap. Mato, lain. Isundan na ka na ako. So, toyo Ano ba? ba? Ganun sa part. Huwag pa yung sunsoy sa mga Abrak ka naman? Natanawa, oh. Ayan. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki. Magmabdos og moanak og lalaki Asa ka na? og nganli kini siyang Hesus. Kay ang luwason niya ang tanang katawhan. Og nganli usab siyang Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. But naman sa Biblia, Brother Roy. Na. Sakto ni Brother Roy sayo. Oyon pa. Sakto sa'yo. Oyon. Ang nga sa Biblia, ang meaning Emmanuel, Diyos uban ako. Ano ba sa? Wala na nagpagsabot nga ang Diyo, ang Emmanuel, Diyos na. Kay kung ang Emmanuel, dawato na to, nga ang meaning, Diyos ko ba ay Diyos na, kanang Emmanuel, Diyos na. Asa mabasa sa Biblia? Ang Emmanuel di Dios. Dili, kung dawato na to ba, nga ang Emmanuel ay Diyos na, kanang pangalang Emmanuel, dawaton sa mong Diyos na. O lahi man na. Wa man yung tanang Emmanuel nga si Emmanuel. Imong gipuna ng Biblia, ingon Rabas Ramel Parba. Kung dawato na to ng imong idea ba? Kung dawato na to imong idea. Ingon Rabas Ramel Parba nga di na to dugangan ang Biblia. Nagkaroon ng pangutan na asa man mabasa nga ang Emmanuel nga gipasabot dire dili Dios. Na problema na dito Okay. Emmanuel. Asa mabasa imo ra na o wala. Asa mabasa ba, bro, na ang Emmanuel, dili ba na to? Dili Dios. Gani. We have so lot of time, no? You wish. Naani siya din sa loob at natin ko din sa pagbakal. O yun ba mo, matag si Mana, magdebate mi one topic. Ayun, okay ha. Kada si Mana, one topic. Di ko mga ngayon, nanay ka naman. Dili man nila pangandaman. Dili na pangandaman sila, kay ilahan yung programa. Ilahan yung programa, napangandaman nila, seat by seat, nakaprogram na. Ang ilang isulti. Anda man may kanunay, brother. Anda may kanunay. Karon, andam ko na siya kanunay. Ingin ako misa, dibatihan nato karon sa next week. Buti ba sabot? Wala na sultik tinon, gandam siya kanunay. Tubaga sa ubong na. Gani na lang. Ano na ba? Wa pa matubag. Gani na lang kay dili man pwede mo paulipon ko sa inyong oras. I have my appointment. My house. Wala Gabiin na, oy. Wala ko may na Gabiin na. sibatan kita. Ang prueba niya na ay imbita pa kita nga every week magdebate ta one topic. Aron malinaw sa mga tao. Ay naimata ba yan sa Katoliko? Nalinawan na sila. Malinaw sa kanila. Dako kayo nga akong pagpasalamat nga iya akong gidapit. Gitagani gayon makasulti sa akong panig. Dili mi mahimulong nga mao na yung reaksyon Katoliko mo pares siya. Dili mi mahimo na. Pero mao ni mahigala. Dili na to mangilan ang atong una-una na abi ka timbang-timbangan na. Mao na ako kuan gusto nga matag si man na magdebate mi daw one topic. Okay. Tinala. Sa sunod misa pagtulungan ni Kristo. Thank you very much. Eh, sige lang covered. Okay. Oo, mga naman hingin liba, no? Kanang iyang gingon nga, o niya naguna, kay gamay ra tong time, sipang siya hisgot o tapik-tapik, o niya nagkahuman, no? Kaya mahuman man taro lasot, so ito nasabutan, no? So ang pangutana na to, bagasa, ako pangutana. Ang pangutana, asan mga bandoy? My God. I-reserve na sa debate. Okay. Okay, salamat Badroy. So di na natapoksan si Badroy Roy kay okay, ito pasalamatan si Badroy kay muli naman siya, no? Labog atong tubo diyo, tag alas 10 gabi muli. Nagkaroon doon na kayo, manlakaw pa yun, lasutso pa niya, lasutso. Doon pa kayo na. Doon pa kayo. Salamat Badroy, no? Sige, ito pagpakan, no? Ato papakan sila Badroy. Makawan. Mga kaubanan, Kayo. ang iglesia ni Kristo nga ang ilang Kristo wa matao ni Maria.